Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag, no? Maayong adlaw ka natong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes, no? Pizza 2 na sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026. O karon na nyo na nasa ilaing sugilano no na kung ako ang pasultihon o si Dili pa din no. Shout out tayo ko no kang Sel Nagal. Salamat kayo no, idol no, sa ngayon din yung pagsunod sa pagpabinaw no, o kang Aladino Villasiran. Shout out kay idol. Salamat kayo no sa pagpabinaw no. Aladino Villasiran. Okay, salamat kayo idol. Kung sa tanan yang sunod ang damahan no, salamat kayo sa pagsubaybay boy no. Ang suwatan po di ka no, kidadaki dis o sa kalalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Carding. Bahin ko no sa iyang asawa no nga walang ano niya amang hitabo. Pag maingon niya gumuuwan po no. Boy no, o balik ko na ninyo sa kapaminaw no sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Carding. Kini akong problema bahay ni sa pagkatao sa akong asawa, mura katuan dili. Bidado, mura sa inkanto. Kung nga nung naingon ko nga katuang dili niyang padang ang iyahang kinaiya, no? Ay ingon na niyon ko magsugod ang mga pahitabo samtang nagkatakanta Misdong Pedro. Dong, kanta Dong kanta sa Dos Espadas. Dos Espadas? Dos Espadas man. Paborito ni Parinunoy Sumbilo Taban kanta. Si Don Paway sa ganansan ning kata ha. Halaga, kanta. Kung mainutil ka sa gugma, ayaw lang dayon nga kabalaka. Dong, Ate! Ay, day! Nahuman na kiling taon. Dong! Umunawag si Kusbaboy. Ayaw, ari sa tanong. Oy, ano mo pa man to ni mo bukas sa itong mga hinayhay? Mag-uwan ron. Ha? Mahaka ron. Sublit. Mabasa sa itong balik. Ay, di Huwag kasi upon ugma. Ngayon tao mag-uwang. Init kayo! Uwan. Awing na lang. Basta kay giing na natakang daan, ha? Sige. Ako rin itong bukason, day. May problema. Tiwason to rin naman kanta-kanta, Pedro. Scatter na sad. Scatter Bahala na, ka niya. scatter. Kapoy, scatter. Lagi! Sos! Sa bukason ito na ako rin, oy! Pilitin. Kung anong kalakihan, kanta-kanta, Pedro. Sa muka ni niya, oy! Ay, uwan na. Ni uwan na, Carter. Yati ka. Kainit ba ito? Karuruan, ha? Basta to. Basta to. Bahala ko kasi umulog na, ha? Magpurol ka ugma kung trabaho ba. Basta na to. Okay! Bungkason ako, day! Mare, Ay, Mare. Nialagi ka. oo kay naghatod ko aning akong bayad ba? Basig malimot ko. Ay, sus, di gid na mahitabong mabalaka ko, Mads, kay nahibaw kong mubayad gid ka. Di ka parehasa ng uban. Oo, uy. Gusto ko para sa nang uban, Mare, uy. Ako, mangutang ko. Siguroon dyan ako nga magkabayad ko. Kung unsang pitsa akong saad, ako ginatumanon, Mare. Kay lisod, kayo nang musaad ka niya. Dili ni mo tumanon, naambot lang. Dagaan kay kakontraan na. Maog yun. Nay, tanawa magod si Kulariat Mari. Oh. Dagahan kay utang. Unya akong panilngon. Pulos lang saad yung panilngon. Inig paningil na pa, manuyo. Na, kanas kulariat, Mads. Naglagot kay ko anak niya. Ha? Layo ra kay usak si mana na niya. Maunsa man, Mads. Aw, matutyo na siya. Maugid bitaw, Mads, no? Kay tanaw na kong Kulariat, Mads, mura na masakiton. Dili kay mura, Mads. Masakito na gid na, Mads. Pero luuya sa doy. Basta lagi, Mads. Layo lang usak si mana anak. Matutyo na na. Day! Asan mo siya? Malakaw tingali. Mananghida ko day, malakaw day. Gida ginibihan na. Anad lang gini siya malakaw nung di mananghida ko. Day! Ay, mga ginibihan na eh. Mayo! Uy, kisa maron. Mads! Mayo! Mayo! Oy, hore! Oy, pre! Nasi Mads Delia, pre? Ay, lakaw ba ito, pre? Probida. Kaya pag-abot ako, madere. Ano na ta? Ay, ako lang kunta siyang paybaon ba nga. Si Kulariat ba namatay man,
Unya, gahapon pa gani imi nagisgot ni Mads Delia niya. Namatay man, uy. Unya, ang giingon ra pa ni Mads Delia nga kana kuno si Kulariat. Oh, Layo rang usa ka semana matutyo na holabo nga pre uy na tinuod man uy. Wa gud gani aptik tulo ka adlaw. Samot nag usa ka semana. oo ba? Masakit to masagod taon tundaan si Kulariat pre. Mari ingon pre. Ay, mari di ay. Mari, mo na ginaingon. Dihar siya ko tong taon. Mao gyud pre. O sige pre oy, ari na lang ko. Wa magkadini si Maridelia. Inala palihog pre ha dinhi ko. Sige mari. Unsa dong mo na isulti ni Madsili? Ma'am, naisulti rin ako. Di na lang ko mahibong anak kay nakita naman to na ako. Kana si Kulariat ba, ako naman nang pagkahikitan nga sa iyang sitwasyon, murag di na maabtag si Mana, matutyo na na, tutyo, gyud. Ano day ha? Dilia? Saan sa man dong? Mura ko rin bantayan ba? Mura sulti din mo? Mura doon yung nagitinuod may tabo. Mo na ako nakita. Sa ato ba Dilia? Makita ka sumabot? Naambot lang sa ani. Stila, no? O tinuod nga makita ka sumabot? Makakita, tingali ka sinusulta sa loto? Unsa? Mao na matikdan ako nga pagsultis kong asawa ba sa mga butang o mga paghitabo matinuod man. Murang may tanghaga ning akong asawa. Mao nga ako siya ang giobserbahan na gyud. Unya. Aday Delia. Kuan kaning adto ka ta magkatang og taxi sa unahan day kay murag gisod kay dinhi. Unahan lang ta. Dilisod ka hunungan ta dinhi. Ayaw dong, Dagan kay pasahero. Ayaw lang dinilan ta. Dili Ano man? maayo Ano man? dito. Ano man? Na, magpinusilay pa lang hinuon. Ngano ko taon? Ang ko! May nagbilisilay day! Wow, dito pa ta. Maapil na unta ta. Ano? Wapay Trishay ka nagigikat pagsulti sa akong asawa pinusilay. Nahitabo yun gudo na yung pinagpinusilay. Mga kaingon ko sa kong kagaligon. May abilidad ng akong asawa. Unya? Kung tinuod na pre, hindi kinang abilibarada. Sa abilidara siguro. Abilidara ba? Ano ba? Ha? Madatong pa ka na. Klaro sulti. Pre. Sige, klaro sulti. Saan ka dato, anak? Dato ka noy. Saan lagi? Ay, paminaw pre ha. Okay. Pangayag numero si Mare. O kanang numero nga iyang isulti, labing siguro na pre, gawas kita. Sabaan tatur niya, ano, dito mga tatur. Okay. Ay, tama. Believe Ay, tama. Asa ako gawas, ha? Asa pa kung dili sa luto. Si Swero Stress. Mauro bitaw na. Basta kay, pangayag numero ni Mare. Pero, tagay binidya para mutuo ko. Ha? Nga di na inana. Ate, sa tawagan ako kung sawa, ebidensya ka dito, ha? Sige ko no pre. Sige, Tawagan tawagan ko no ako. pre. Gigi. Kaya dayalon sa nako. Hello, Delia! Day! Yes, hello, answer, answer. Klaro. Nga naman, Klaro. sir. Tapos sa, dali ra ko, day. Kadiyat lang. Kadiyat lang. Yes, coming here. Day, naman kay charger yan, no? Ay, mag-charge ko nun pa rin to. Lubat ko nun siya. Ay, mga kitawagan, tika naman kay charger. Type-C. Naaman. Pero mauman lang gihapon, di mo na siya maka-charge. Ano? Gubay mo charger? Dili, uy. Maayo akong charger. Kaya ano rin ba siya ka-charge? Tungod kay mag-brown out man. Grabe. Mag-brown out lagi. Sure. Gin mo tuo ay. Brown out yun day. Brown out lagi. Ay, masita ko rin ay. Ay. Awa, brown out, diba? Angat ka rin. Matug sa kodong, uy, kay giduka kodong, bye. Awa na. Awa. Tuwa ka? Tuwa ka libuot kayo, ikurinte? Okay lang, mag-uwan man sa drone. Kainit, magawa! Ala! Ni Dugdug, nagiro-iro, daday! May ulan yun. May ulan bito. Uwan, dili ka pa. Sana. Ulan ko rin madali. Pagkakidot ko eh! Pre, mahay kong numero si masawa pre. Ikaw, baha ka diha. Ha? Baha ka. Bahala ka ba? Pre, kung sa kaura sa Sinapulam na istorya, baha. Sa kaura sa matay masawa pre.
Unsa? Sa oras sa mata. Ang mata, kuya wal, sa tanin mo klaro, litok diha, wala. Ang mata na, ay malungag naman na siya. Si kaso mo na sa panihapon. Mo ba? Sige, pre. Balik lang ko, pre. Pero pre, problema, ano, ang pangutan, ano, hatab ka ng numero. Kung asawa, di bang ganahang sugal ba? Kontra ka na yung sugal. Suko na siya nga, kuputli ko braso ko na. Di lang ko musulti nga mga iyo ko niya. Aron pustahan ako sa suertres. Di lang ko musulti. Aw, bahala ka diha. Mahatag ba ka na? Basta di lang gusto, maghisgot ka sugal, nuyo na. Pero kung mo, mayngol ko basta ilang. Huwag na rin mo. Kay dili katagaanan, nagmayong ka, pastaan din ako. Ayaw, jaba lang. Ako'y bahaan na, pre. Ha? Ako'y baha. Ikay bahaan. Basta di lang ko musulti nga ako pustahan. Kana, ikaw rin bahala, pre. Ikay baha, ha? Muhatag gali, maayo. O dili, sa akong taman. Basta, pre, ha? Nangin ako numdaan. Wala gini problema. Tinuod na, pre. Tinuod lagi. Ako mismo, nakasaksi ko. Pag-ingon niya ang burnout, ako napaong tayo tanang sugaw eh. Yung pag-ingon niya ang uwan, kusog eh. Bisik kusog ang uwan, bisik init kayo. Pero tinguwan na. Ay, takuyawagot. Mga, may gahom gusto dilya pre. Mga atong pangayawag numero. Nga, musugot ka sa dilya na. Di na sa natultihan, suertres, nga atong pustahan. Ato lang ino ba nga, suertes sa numero, Wap ka na. Okay. Kaayo na, pre, ha? Posible nga mahatag na siya. Pangayoan ni mo kanang swirting numero. Mga gani, suerting numero gani. Kanang swerte. Awan na lang pre, mo na akong yangyo niya. Matagaan gani ka. Inga din ko, ha? Basig ikaw sa pusta. Di ka mahatag na numero na ko. Basig gusto kang ikaw rin mo madato, pre. Sapa di ay pataka mo lagi. Tagaan di ka? Ikay bala ni Paricardeng niya, ako'y bala ni Maridilia, ha? Sige. Sige, pre. Unsa man tong orasan mo balik si Mas Dilya nimo? Si mo balik balik ko sila. Karong totoo, karong hapon tingali pre kay mo mata tingali tos mare. Hapon ko mo adto. Sige, larga. Bata dito kayo, ha? Daan biyak mo sulti na pre, mo balik ro. Nagmata ni mo asawa pre. Hindi pa bumangon. Baka, karong taod-taod. Si baka totoo. Baka kabagot. So, ka ba sultihan di ay ningo, pre, no? Ano, pre? Ano dahil sa dilya ng surti man? Mga murag na igahong surti din, ha? Ha? Ano surti ko? Pre? Dong! Dong! Mata na eh, mata na. Ini nagmata na. Sulti na ni. Uy, niyalagin ka, pre. Oo, mga Maris. Tambay lang gawin. Wailing nga ba? Mao ba? Kining Mari. Ayaw juga managna, no? Kining, tagay ko nung suway ka ng numero, swerte, Mari. Kanang swerte nga numero. Okay, tagay ko nung ko. Pengan, pre? Numero ba? Tagay ko nung ka ng numero nga swerte na ko. Numerong swerte. Kana. Kuan, 128. 128. Parehas sa 418. Maura. Mo na akong swerte nga numero, Mari. Swerte ka ay ng numero ha, pre. Salamat, Mari! Hay! Nya sa may gihatag, pre. 128. 128. Siguro kang maunay iyang gisulti? Moro lagi na. Unsa man niya pagsulti, pre? Ingon siya, kuan, 128 ko no. Bagdukan ko na, pre. Gibagdukan dahil nilang numerong gihatag sa kong asawa. Uy, kinagtuo mo gito silang mugawas. Pero ang nahitabo, Pre. Oh, Wa lagi mo gawas, pre. Wa man ko kadaog. wa ka daog. Wala. Parihas dito, wa ka daog. Sabi numero nga may gawas, pre. 894 man ni, pre. Laom sa numero ha, oy. 894? So, layo rin sa 128. Siguro ka, pre, basig di na mao ang numero, ha? Tana, pre, manglabang ta. Ato ta sa atbang. Tala. Bantay, pre! Kusilong ka! Bantay! Bantay, pre! Kusilong ka! Bantay, pre! Kay kasakit na pagdan ko. Talisan pag-inom ko. Ay. Kay guwa pa ka maligsi, pre. Ikaw na ito may sa pusil. Duhak sakyanan ang nagginukuray, pre, oy. Mau ba? Gipusil ang usang sakyanan. Oh. Ug ikaw untay maigo. Unya. Ug pamay na lang kay nadasmagan ka. Siltihan mo, pre, no? Swerte sa loto, gipangayo. Lain mang swerte nga miabot ako, pre. Di man di sa loto. Pre! ala kalit tuntungas, ha? Imagine mo, pre. Naibaw ka, pre? Ang numero sa kaya na nakadigis ni mo, ang plate number kay NAH,
Ya, NAS nya 128. Ha? O sa giingong dilya nimo, ha? Ingo man tos dilya, pre, nga, na 128 ko, no? Mo ditong plate number sa auto nga nakaluwas na ko. Kay wa pa tong auto, pre. Ako mo maigos pagpusil. Mayo gani, kinadasmagan ko. O nalagpot ko, pre. Swerte ni kayapon ko. Swerte ka. Swerte ka, pero ako, malas kay ko, pre. Ganun, pre. Kaya gihurot man akong pagdok akong kwarta. Sus, paita niya. Wa na mo gawas. Sus, wa mo gawas. Uy, wa mo gawas. Mauna di ha. Ay lalagay mo anang panugal. May pagigay na ikaw, pre. Mao ni ako problema kay nano nang akong asawa nga dunay dili mayon tilibadon murag gianggaan siya sumpa kay matag sulti niya matinuod man. Tinuod ka ni hindi mayon tilibadon nga inaning niyang akong asawa? Ha? O saman? Saman na ako siya. Palihog. Bam, naano magyug ka no? Palihog tabagi ko ninyo be. Nya unsa man dapat nas Bible ni nana bam nga og mulitok siya mga tilimadon nga dili maayo matinuod ha. Unsa man bam kun kamoy pasultiyon ate pres karding ni. Hello ate pres. Good morning. Bam, good morning bam. Domino. Ay, kung ulit sa lutupan ni Arnold Galiste o ni Ah. Cabrera o sa atong presidente, Senior Stetsin. Boy, prahinog kung siya number 1 sa siya. Boy prahinog kauban nila slag dagan res Pedro ing maabot nga. Basig ma-line up ko na nila. Line up. Di ka ma-line up. Unsay, dependente lang ka? Mag-solo lang yung Sige lang, okay rin. Tayo na tayo mga amigo daghan. Oy, di ka line up ni mo kanang dadon gumi mo dito kay mo guest mi simong kampanya. O saan di ay? Kung ma-line up ka, pero wa gali. Ngal ko bayad ha? Wala, dinilita ba? Okay, sugur ta. Bam, good morning ni mo diya. Yes. Yeah, good morning sa ni Ate Jinjen. Ate Jinjen! Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama panayong ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, permi ang mga bata niya. Para sa mga dagko, happy kaayo sila kay naanay Don Pepe Dark Chocolate. Kunya Okay. mugum-ugum sa Diamond Yema OBM Special. Palit kay Crunchy ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Taas yung kang energy mga bata. Kung minom ka ng mga tuang giingon ni Ate Jinjen nga, don't pipitablia. Mausa na ako ikasuggest ninyo mga bata. Hindi ka bata nyo buntag sa di pa mo mula ka eskwelahan, ligo niya kaon. Ay, uban na sa imong pagkaon ang don't pipitablia. Mura lagi muhang gatas ba? Mao na nindot kayo niya. Pwede kay ang mga dagko anak minom ng don't pipitablia kay gi-refine nagbaayo wa na nay oil. Kuhaan na nag-uwil mo na nga pwede na nato imnon sa mga dagko kay dili na kuyaw sa kolesterol. Unya sa tadan po nato mga bata kon padong muskulan ugum-ugum sa mga obiya may espesyal og diamond may espesyal og Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch ang atong bawnon kun mag eskwela ta. Unya sa tadan po mga tao nga niadto sa Pimart waluna kulong tabunok og maktad salamat kanyo sa mga tao nga ni palit og mga school supply sa Happy Mart po Luna Kulunta Bunok Baktan. Salamat kay ninyong tanan. Thank you. Nya sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pepito, Dodong GR Pepito, og ni Inday Shin sa Bromits Pet. Salamat kayo. Og sa tanan po mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Surayan kang kay Ma'am Kasmer Araw. Mga ilang mga tao gipainom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Bao na nindot kay natong imnon kun mo trabaho ta daghan nato trabaon sa opisina ato lang imnan sa to ang Sed Panyawan Coffee Mix para mahuman panington pagka kondisyon kay ka sa to ang Sed Panyawan Coffee Mix daghan pang mga benepisyo makuha nimo sa ato ang kape nga kaping matabang nga kaya kag ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Ingon man, kining bukol-bukol nato sa itong kalawasan, ato nang imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule.
Di pa di ito ni mo maugyapon, usag yapon ka kapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudtong. Mausad sa imong pagpanihapon, inom na pudaan og sa kakapsula sa Sir Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema ning kidney ug UTI, ayaw na mo kahadlok, tungod kay tunan na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon lawas, bas Kugon. O sa tanan po na itong mga kaigsunan nga naghiwog na biruan sa tuwang sedli na mituil nga tinuon mo kang sa itong panuot, pamaol, panakit sa kalawasan. Barikos Vince, katul-katul kuto sa kabataan, dili kay pagyunta sa ringgi. Kung mga plasta sa tuwang sedli na mituil, nga anarama palit sa butika, di ba, Dwayne? Tinood na, sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilan lang itay pang Panyawan Herbal, niya makita tanang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Limit Oil of Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo sa tas butika, kaya natas kabukin na nagpuyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang. Kay mao na the best kay nato. Mag-Shopee ta kay para ang ato ang gi-order ihatod pa sa ato ha. Salamat kay naton tanabab. Good morning! Kalibila kalibila, Dr. Erving Gracia sa iyang sa clinic diha sa Luok, Santander. Ang iyang mga staff diha. O diri sa LGU Uslov Tech Hill sa iyang staff. Miss Malumision, Miss Jusel Bangkuyan, Mr. Eric Bidiut, Mr. Jipoy Hudar, Miss Ria Mirasol. Ingo man sa mga kabanan diha, no? Salamat kayo sa inyo pagtiman sa itong mga pasyente niya sa pag-anak na to. Thank you. Ayaw kalimut sa katumang kauban ako sa pagkadabunag magpa-dressing dito na ilabi na ni nakalimut ko sa barangay captain sa barangay captain sa Kadungan, classmate nga itong magpa-dressing kadabunag. Salamat kayo sa inyong paggamit sa ito ang Sed Celebrity Kojic Beauty Soap sa itong pagpagaligo ng kabuntagon. Sed Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Doon na sa kilimang sangkap nga natural moisturizer para dili magdaraya ang atong skin. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap para magpabilin kitang batanon, younger looking, kotis artista, kotis porcelana. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, kung tala naman sa butika, binagduna kami mga blackheads, whiteheads, and tonsils, original ang atong mapalit. Dagko kayo na all capital letters ang iyang tatak, Sed Marketing. Thank you! Thank you. Salamat kay Bam. Og sa tanan po na ito mga kaisunan. Kita na sayod kita. Nga ang tuksin mauni mo daot umupatay na to. Kay mao man itigdaot sa atong blood cells. Atong blood cells importante. Kaya ang kabiro po to sa atong blood cells may daoton ng toxin. Importante ning toxin. Importante na atong blood cells kay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ani ay sus masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, ug uban pa natong balatayan. Mao nga kinahanglan mo inom gyud ta G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay natural kini nga detoxifier. Natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian. Puno sa nutrients nga mo'y makapalig-on sa atong vital organs. Ang atong pag-inuman ay usak kapsula, usak ka oras sa di pa kamukaon. Pero doon na kay balatian, katulog yung kayo nung buntag unto hapon usak ka oras sa di pa kamukaon. Imna na to walungad to sa 12 kabasong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Dudong Carding, Ate Pres. Carding. Kanis Carding, Ate Pres. Sa inyong asawa, bro, magtag-ano ng mga pahitabo. Ha? Murag tag-ano. Kaya maguwan na ron. Mga ni ang kuan kay murag bandag aning asawa ba. Katapusan nga yang gitagaan katong yang amigo nga nangayo siya kanang numero, gitagaan siya. Ang paggisulti siya ng asawa, ana na 128, ana. Na 128. Abi niya na 128. Wa Ati Pres ang NHA ang NAH nga 128 maudi ay tayo nakadamag niya nga pusilon ta siya
Mao'y nakaingon nga wa siya maigo kay nadamagan siya atong sakyanan nga ang plate number kay NAH 128. Mao na nga swerte gyapon siya Ate Pres kay wa pa to siya nasbanggi atong numeroha nga plate number NAH 128. Patay na siya. Gipusil man siya Ate Pres. Moton sa kay atraso niya gipusil man siya. Mao na diha. Gipusil siya? Oh, gipusil siya. Wambot wa si kay baon sa atraso niya. Basin og naa siya yung mga kontra sa unang panahon niya. Karton, timing nga to siya nga, naa siya, posilon ta siya. Mao na diha. Lipay, okay na dong. Salamat gyapon ka Salamat nga, wa ka maigo. Nidilya, iyang asawa. Mao lagi. Ay, pero, ang problema ni niya ron, iyang asawa, na noon, maninoon nga, mo'y gadag ko at mga murag, na noon ang akong asawa, diris tilimadon nga, gianggaan siya, o siyag sumpa. Kay matod niya, tinuod ka ni nga matinuod ang gingon niya, timing gyud siguro niya, di tinuod. Sumpa gulya sa Binisaya o sa mga karangat tiguang tawag man ng maldisyon. Maldisyon. Of Sumpa course. bitaw no. Oh. Unya anong dili Ano bitaw na? Sige. Ay, maldisyon mo kula sila. Naway nga na bitaw. sumpa. Yung sa Tagalog mo nang Gisumpa sa Tagalog. Oh, pero Pero dili man, kay kini siya, mura man sa naay makatag-an. Makatagab to siya Tibres. Di ba? Dili Sabay tabo siya ayaw dong kay bukason lang ito nako siging na siya nga bukas atong inayhay dito ha kay kuan maguhan ra ba ron. Siya wes so, sige makag-scatter dia abala ka dia. Basta lagi dai bukason nako pag ingon niya bukas sa bukas ano ni dugdog dia Tibres. Kusog kay kuan. Ana. Murag doon na siya kuan. Namurag na italimad-on ba? Makatag-an. Kay ba murag tag-an inana. siya Ate Pres makatag-an siya. apanog maghiskot na gani o kamatayon kay apel man din kamatayon at tuloy siyang paambitan kung ari ka din sa Salmo 23 Salmo 23 Psalm 23 verse 4 bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon. Ngit-ngit pa, walog pa. Kasabot kamo taga syudad Gulat, kasabot mo kung sa'yo walog. Walog ka ng sapa. Oh. Sila sa Gulat taga syudad, wala ka ba kung sa'yo walog. Walog sa luha kadang murag Bulog. dili o kawan na siya kanang murag Murag baod. dili Ate Dili, Pres ang kadang pasabutan ng walog Ate Pres, kanang naka nag-agi sa daan nga naa sa wagyo sa tunga sa sapa kilid na. mo din Wala ba walog. ng kalsada nga padung kas Toledo, di ba ng kalsada tapos sa paagi? Abi na ko ang walog bam limaw. Dili, kanang kakuan ka ng kalsada sa Naga, Oo. kada sa Uling, na kumbong to, kilid din eh, wala siya walog. Actually, wala sa sapa niya, na dili kilid. Nga lang ano nang kanta bam nagsap na ining walog sa luha. Ano mo na? Meaning, Murag bulod, di ba? Bulog. Murag bulod. meaning, walog. Daghan ba? Sa gara mo kung sa walog, na mo ko'y tubig kay sapa man, na mo ko'y tubig din sa unahan. Ikot sa ang kalang walog kauban ras pitog. Kung saan ang pitog? Singan? Pitog walog. Pitog walog. Pitog walog. Pito ba? Nawaw. Pitog walog. Pitog walo ba? Pitog. Saba? Balik ta. Kabala ko bulong sa kapaw, nas walo. Oh, kanang Ano ba ana ya? Nagbaalo ko. Abi na kong kisang nagbinikoy lang, ibo ng kapaw sa walo. kaning yang di ko andere kay hisgot dire. Ako ning gibasa kay napil mo di ang ingon nga kamatayon pero sa ato nang ingon kanang iyang gikabalakan mo ingon mo karang magkatigwangan og oras na nimo oras Oras. gyud kung mao imong palad unsaon taman nami ingana bitaw Sabi ang inana. ingana bitaw kana mo ingon pa nga og kang padre ubod pa bisag unsa pa i-head inyong nahong ug mao gyud sa Di ko na ba usap yung nahong? Sa Yung kumaron mao gyud inyo ako na lang isulti nimo kay ug maghisgot ka gingon ning mga nabay may tapos imong kinabuhi madamagan ka ba napusilan ka ba maghisgot ka bag kamatayon ako isulti putong doktor nga mao ay nag examine bito kung magguwang katos man Victor sa buhi pa pag ingon mo ni Victor na mao din akong sakit doktor ako lang ibaligat akong daruhan dili daruhan pasabot nga kung dili daruhan nga baka naingon doktor ay nang biligyan mong daruhan kaya itambal kong mahalon ug daghan kag kwarta itambal kong baratuhon ug gamay kag kwarta pero ako doktor ko bisag unsa pa imong tumaron kung kwaon kag Ginoo kwaon kag Dios Kwaon yun. mao na pong muna ayo ka balaka Pero kini yang pagkabandakan siya asawa bam. Timing gani o dili ba? Kay katong nagatang silang sakyanan bam, gingnan siya day ato taunahan magatang day. Mingon yung asawa, magpinusilay pinuna sila so. Yung sa nga no tawag pinusilay, adag pinusilay gid bam.
masulagma ra no. Masulagma, no? Masulagma. Murag doon ay yun, baan. Baan. Oh, mababaan, oh. Mauna. Uy, na ako'y nanumduman. Kaning ingon anay bitaw, giingon man ni Jesus, nga kanang, maingon man ni Ginoong Jesus nga, kamo, kuan kayo mo, maingon nga, muuwan ni karon, muuwan tinod. Katuhoon kay mo. Muhuyop po ni hangin, di ka samihan, muhuyop yun. Kamo kahibaw mo, pero kamo, wad mo kahibaw, inyong gibuhat ng mga dautan, abin nyo maayo. Ano mas Jesus? Tinuod. Oh, mao na. Ang ayaw na kasi nga tatong sender, ayaw na lagabalaka. Di pa natulong doon. Oh, Kanting mantakat. Oh, idangop na lang sir. Ayaw lang kabalaka sir kay ang tanan og ari kas kay tasan ingnon ta po nga sa kanang katiguangan ig-alam po. Ig-alam po kay tanan iyahaman ang pagbuot. Alam po, yan ang pagbuot. Igdugay. Kinabi tayo makita nato sa kuan pelikula ray noon. Pelikula ba? Kinabi tayo maligsan nga malatayan dug sa kanan pero wa maon sa kay diri man sa kanang murag tunga sa duha ka ligid. Wa gyud mo sa bisag nalatayan og truck. Ako lang naligsan nga, kuan ba, na igog yun yung wag yun siya monsa. Man. Bradsok. Mao. Ha? Katos bradsok nga, das magada ko kay di karga, pero, og boto no naon, helmet rabayin ang kabangil sa, kuan, sa ligid. Oh, di- Og dili, og wapag yun na ingon nga si Bradsok, doon na pa'y mga kuan, importante nga buhaton, dres kalibutan. Katong pagkaigua sa helmet, buak to eh. Porti dakuan niya, ang ni Bradsok, dito, naigong helmet, wag yun maunsa. Oh, mao lang mga milagro. Mababuhak ang milagro lagi mo yan. Servisyo sa... Oo, mga lagi. Kanis Bradsok ginoon. Sige kung tanaw na yan katinawan sa pagtuo sa CCTN o sa Facebook o sa kuan sa kaning cellphone. Kadabartis mo nang kitinaawan sa pagtuo ni Bradsok. Mao na daghan ka may bawaan basta si Bradsok na magyaw-yaw diha sa Facebook o sa CCTN. Oh, sa ako nang gingon, pagtapos ato ang sugilan noon, sir, nga iampo lamang kana. Iampo lang. Iampo lamang kana kay tungod kay matud pa og maluwas kita maayo. Og dili ta maluwas, naarga punta na kay mo'y pagginon pa sa amin ko na kumpare, giyamang gi English, thy will be done in heaven and in earth. Iyang pagbuot ang May tanan. utong ang tanan. O salamat sa pagkutangan sa atong tulumanon. Kung ako ang puzzle, tihon.